Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Kat siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay Kapitan Enteng. Ay Hoy! na, ay, Kunaknusan mo ang matiliw day tamanawak na natuyang. ay na, nalaingak nga agtilaw ko raw. Nabayag mo akin ang kamat. Wun nga raw. Ay, Dandani ka pa'y naidugmam. Agam, natokmaak matlaang. Hey, Naimas ti sidaan nyo ita ah. ay, wun manok lang, may. Umayak ko mamakipangan. Ay, kat umay ka ako raw. Talaga? Sige, umayak nga raw din tong panangan. Ay, badong, mulmulagatam latan day tamanok dita sangwanan ta. Kitsikan at timang partay. Na, siyak lang arudon tinang tilaw, siyak pa'y timang partay. Asino nga'y kumati sa balik? Kat si ka Ay, kunak mutin king ka, asa anak nga'y babaon. tapay katasanan. Dua tamat amang sida dita. Dore awan timang partay. Baybay ang tangarudon dita nga agkyak-kyak. Una, buyan, gandang talatan ti uni na. Ay, unay kan, nabambanugak anang tilaw. Siyak pa'y lagayam, urayam amang partay, ay salbag kalaklakayan. Tata ba daw? Nay, addaytan ni ko araw. Nay, anya nga ito may naaramidan dito'y balay. Umay nga rod makipangan. Kasano nga ro din nga'y? Di pa'y mo naparte na ito'y manok. Umay ka ko araw. Naluto mo't siguro ti manok asidaan tayuan niya. Ay, Nay. kwa. Abay ngay. At damot agkikiyak ang manok amang manggagaw. Urayon na kaday tamanok. Anya? Si kaman laengan timang partay ko araw. Saan pa'y anapartay? Urayon na ka nga raw. Di ka lamabaeng. Ni kwarog timang lutluto iti sidaan tayo amanaw. Kit mayat tagkuya ko yaklangay, kabayatan nga urayag. Umayla ko mamakipangan. Sadot kan tumid nga men. Sika ti sadaw. Tata ba daw? Ano to yan? Naluton ti sidaan tayaw. Naluto ka na, mangantayaw. Nagalistukan. Pandanganay. Ay na, naglaing agluton di ko araw. Siguro, nagsuga. insuro na ka ni uncle mo nga aglutoan niya. Una, asino kumapay ti sabali amang suro kanyak, no sana da angkel kan antay. Anya nga iba daw. Napsugak, tuyak. Kahit agkalunkon ka nga rudon Ha, ibaon nakmanay. Agkat alangan matasyak tagkalun ka. Ay, isan na nga ibaon, tuyak. Aga pa kayong man ako nakaon, kat kalkal pa sila anangan. Kasanumat nga men, kat day taba daw. Nagsa daw. Sikat isa daw. Ala, siya kung ti agkalun kaon, tapno awanan ti riray. Di ka lang mabain si kabadong. Sika nagpuskol ti rupam. Awan babain mo. Korang. Mabalin asika pa yun ti aginaw. Ha? Saan mat anapan ija balay ni Kwarog? Inururay mi kaniinteng, takadwa mi kumaamangan. Kat no nakita ka na pandita balay damari tuyang kan kabadong. Wen siguro, nakipangan ija ayan damari tuyang. Lakit di amare, naimas nga minti si Daenda. Aya, Manok ko naman. Nakita kat itaya nagtiliw ni Mari Tuyang. papaya nga adalaya na laeng nga minti sindami kaniinteng. Isom lagayam Ne, kita
Agsaksak dumot ni Kwarog. Ni, huwag ngagpaisaw. Ay, pinagsakdudan. Apay ngay ngagpaisaw. Napanla nakipangan, pinagsakdudan. Pasa ko na naginaw, nakasakdo ak matayin. Ay na, nakababain mo't unay kin ka, Kwarog. Sa nabali tanakipanganak mat kada kayaw. Mapan ka mampay nga rod gumatang iti kapi ken asukar. Ha? Makakapkapiyak kay. Asi daglaang madjitersina ni Mari Kwanang. Sige. Hingga gumatang taninanam atuyang, nagsadot. Sana maibaon. Oho, tilay bagbagamag. Hingkan Kwarog, magking ka tanagagit ka. Kagawad, gumatang ak man iti kapi ka na sukar. Asino tinang ibaon kan ka, Kwarog? Ni Marituyang wano ni Kabadong. Ni tata ba daw? Apay ngay nga ibabaon da kamatan dagitang agasawa? Wen nga rod, apay asaan nga isuda ti gumatang. Kunamot ni tata ba dong nagsadot ni nana tuyang? Ngam kunamot ni nana tuyang, nagsadot ni tata ba daw? Alakit din. Agawid kan. Saan ka nga umanugot nga ibaon-baon da kalatan na kasta? Ay, sadot nga min dagitang agasawa kahit nalaing da nga agpin na to daw. At tuyan ti kapi ka na sukar, tata ba daw? Ay na, nagbiit ka na napanggimatang Kwarog. Pinartakak tapagaw-awidin na ko ni Uncle Kaw. Tapay ka na. At da ka no iparamid na kanyak. Ay, sakbay nga agawid ka Kwarog. Mabalay niya timplaan nak iti kapay. Ha? Uray siyak matayin, Kwarog. Itimplaan na. Ay, di ka lamabain mo ito yan. Oho, uray si kamag, di ka lang mabain. Agpada talaang awan babain na. Ay, saklaan Kwarog, ti itimplaam iti kapay. Ay sana mabalay. Gumura ak no isulaang ti itimplaan. Sige, tapnawanan ti Riray. Itimplahan kayo na adwa. Ay na, taggagatan ni Kwarog. Una, saan akasken ka asadaw? Apay nga imbaon-baon na ka di pare badok kan Marituyan. Kuanggal. Apay nga min anapan ka iji balay dakat amum lang nga roden asadot na gijay nga gasawa. Napanak nakipangan ni Jibalayda, tanaimas ti sidaan da. Dito'y kalangan balay. Wananggal. Tila ibaon ko kan ka, kit agikat ka iti uban ka. Nagaduman gaya man ti uban mo anggal. Itong danan ka. Di ada pa'y kwarta. Saan man atila pangibabaunam ka ni Kwarog? Imbaon ko lang agikat iti uban ko. Ay, adumat ti masapul at trabahon na. Saan aday talatan agik ikat iti uban mo tin into na rin na. Ay, tang danak mo. Ay, manulaang matitangdan mo. Binteng, aduleng. May mayat da jayan ngamtawan apulaos. Na, di ka lamabain. Ay, kwarog! Na, apay manan nga ayabam. Ada pang ibaon na. Sa dino. Ibaon ka man ka anak. Sa dino manggal. Ibaon ka mapanmangan. Ha? Ah, Nagmayatang? Kalpasan na. Ibaon ka manin. Sa dino anggal. Ingka ag merienda. Ha? Eh. Nagmayatang? Kung natumot kan ka ba nang? Puro na saya at ipangibabaon na ka ni Kwara. Mangantan to yang? Kasano amanganta? Kat awan mo tinaluto? Anya? Awan pa'y tinagin inaw. Kita jalababaw. Nay, yun na nga nantapay lang dahi tayo din na minsan ngal daw Wan, ngam dinak ibabaon nga ginaw. Ken ad-addan asaan nakapaglutuin. Tadyak kaya taglutaw. Kahit papanam ngayon. Ha? Makamukan itibiyag mo. Ditakan. Ay, di nakpanawa na. Tuyan! Papa na, Maray. Ay, mapanak man agistambay dita, maray. Apay, awang ko dita balayaw. Nauma akong. Siyakmutla ka na yun ay. Paka umaamay. Ni badong. Di namat kaya tagtrabaho. Siyakmutla amin nun. Magpinpin na to doon kayo manan. Un nga raw maray. Kasano kailang agbiyagan ngay no kasta kayaw. Ay namaray. Ay un gayam.
No umay nakdamagan ni Badaw, ibagam adinak nakikita. Nga oray limabas ka dito tersenak. Una. Na pagulbodan nakmanan. Maminsan laang mag. Sige Maria, tamapanak ijay ayanti ko kumarik di talaog. Kano may nakasurutan ijay ngay. Sanak nga away. Mapanak ijay ayanti kumarik. Tapno dinak mabirukan. Di magas dito tersenak ni Marituyang. Napanan na, Maray. Mapan kano itayan ti kumari na. Ilumangan na kano ni Badong na. Apay nga ilumangan na. Di na kano kaya tagawid, takasanaw. Ibaon tumang kano ni kabadungan. Ay, una yan dagijay nga agasawa. Huwag nga ron Kasano nga tang agprogreso da, no kasjay mo ti ugali da. Awan ti mapasamak iti biyag da no kastada. Tuyang! Tuyang! Awan dito'y paradaan mi ni Nanatuyang. Saan nga may dito yung naglugan? Saan, Tata Badaw? Nay, napanan na nga rudin nga. Ang mga nuna pa ni J. Teresina ni Kagawad ko anang. Ay, ilam mga anak sa dayta. Tuyang! Rumwar ka dito na! Ay, makaungita kaon. Kabadong, awan dito ni Marituyang. Saan alimabas ito'y? Kuna na mo tadyak kano'y bagbagakeng ka. Kit nagturungan na nga'y, Maray. Ijay laod. Ijay balay ti kumari na. Ay, talaga nga ilam mga anak dayta. Bakit Apay ngamin ngagpinpin na tudun kayaw. Isu nagsarot nga aglutaw. Aginaw kin sumak daw. Kasi ka ngay. Apay, nakakita ka na ya ti lalaki nga aginaw. Aglutaw kin sumak dumay, Maray. Nakakita ako na. Asino ti kasta lalaki ang nakitam? Ni Kapitan. Mabalin na kung agtuga. Nalpas mon aya dagiti ipapaaramid ko kan ka at trabaho. Ay, una. Nakabalsig kan iti pagsungrod ka. Ay, nalpasin. Nakasakdo kan. Nalpasin Ay siguraduam laeng intay. Nalpasin O sige. Mabalin nga rudan nga agtugaw ka. Parintay! Paray! Apay, pare! Umayak man, pare! Sige. Umay ka. Apay, nagsagit ka. Nituyang kaw! Nituyang kaw! Apay nito yung mau. Saan nabutin na kaya ti agawid, pare? Kasano nga mikit. Di kayo mo't agtinulong agtrabaho iti unag ti balayo. Tulong nga ma. Masapol pa ya, pare. Kit agbingay kayo iti trabaho iso ti aglutaw. Si kamati sumakdo. Apay kasjay kaya, pare. Uwin. Iso ti aramidag dito balay, paray. No agluto ni Banang. Siyak mati sumakdo. Iso kasjay ti aramidan jo, paray. Ay, tatabadong kananatoyang. Agtinulong kayo ngamin, takasta ti agasawa. Agtinulong kayo, itirigat man, ken ginawa. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod, iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin ang liabida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.